Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, na ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hi! Hello mga kasama! Kinigihapon ninyong Kuya Joel Binse, kauban sa akong partner Randy Tayad. Mangumusta ka ninyong tanan! O sa tanang mga kaigsuunan mga kasama, awhagon ko kamo nga mugamit gyud sa mga produkto sa SID Marketing Incorporated. Sama sa SID Liniment Oil, SID Panyawan Coffee Mix, SID Celebrity Kojic Soap, SID Celebrity Beauty Soap o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SID Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Brando. Higalaan, ang atong magtatampo si Brando. Kini makasawa tag maldita ba? Makingon lagi atong silingan nga ayaw na sila kontra ha. Kay maldita ba sa awa anak. Puro ganaan sa kapitang maminaw ba kay mahadlok ang atong mga silingan. Pero naunsa ba? Ngastam sa biay ko, minalditahan man di ay. O kung anong problema ko ani, ano yung mga buong pangitabo? Ay, kami nga sa pahiyan. Hindi ka matignaw ngayon, musmus sa kalsada. Ha? Musa mo. Inas, bayan ni mo. Si Blita manor ko asawa. Kasi mo si kontra niya ay. Ay, bukot ba Day! yan ha? Day! Blita, day! Unsa man? Day! Unsa? Unsa? Day! Unsa? Unsa maganda, day? Kisa may kontra ni mo, ha? Mari ka, padool ka Ay, rin. mga pilapil ya. Padool ka rin. Ay, sorry akong paksitan niya ron. Padool ka rin ba? Nasa kong duol. Uy, mutana ang ganita. Hilom lagi diha, lagi. Ay, hilom. Mutana ang ganita. Hilom mo ng suko, ma. Ay, Gihapon ko no, muhilom ka diha o dili. Kay kini nang sundang akong ilabay ni mo diha. wala ko magtingog, day. Hilom lagi! Day, Blita, wala ka masuko, day. Wala ka sa puta. Anong isapot mga ganiya? Kasamday mong kontra? Ay, pastilan. Apat sick up niya taday ha, kay murag tanaw na ko rin mo. Murag high blood na mga kayo. Ay, sabi hilom, be. Kasi kung sa muka ko na, be. Hilom ko na diha, be. Mabala ka, magod Abay na ko, naunsa ka ba? Kasi may kontra ni mo, ha? Murag, Inang hilom! Kitoy! Tingog pagkausa ron! Tingog pagkausa! Bisag igham lang! Agay! Bugo ka, di ka kasabot. Giinang kang ay nagtingog! Huwag mo kong tingog ko. Hilom! Nakautot rin ito. Pakulata ka na ako, Brando, ha? Yun na ni kamaldita ko asawa. Bisag utot lang sa nginlan ngayon kang mitingog ta. Paitan niya sa wahoy. Unya to. Oy, Brando, nasa agblig ka disbay do, ha? Nag-awayan sa mo si mong asawa. Oo, tay. Ay, palamig sa kong arit, tay. Pastilan mo, rag.
karon pa mahitabo nga mahadlok na kag babae, Brando. Sa una ang mga babae mo tay mahadlok nimo. Kay wa mo kay pili. Basta rin sayal, pirahan na yun. Karon, ikaw na may hadlok sa mga asawa. Bagsi kayo dito tayo eh. Di ba da? Oh, makuratan lang gamay. Mula ta dito. Oo ba? Sa ato pa na break na di mo record sa una. Record holder ko ka sa una. Why babae nga dili makabaliban ni mo? Sa una naman to tayo. Nya karon di na. Hindi na may mo tayo eh. Bagsi kayo bili tayo. Mao na ginaingnon do nga sa tanto ni mong pamili sa pinilian ka napiti. Tay, Oo. Ha, pag binuutan lang eh. Nandaan mo kay asawa. nabinutan bitaw ko tayo. Pero saan man nga. Kung doon na kay 38, iya 45 man. Oh. Kung doon na kay Armalite, iya masinggan man. Bida. Ya, sukul ka na. Oo. Imo na ng tinuyuan. Gwantahan na. Daghan kaguyab sa una. Imo mo lang binuangan. Nakaamgo na bitaw ko tayo. Mabitaw nga, nagbinutan ako. Bida, no? Nalabuan na imong kabuang, do. Ha? Mas ngilngig ka sa una. Karon, ikaw na sa'y dili ngilngig. Siya na sad. Forbida. Ngilngig yun ay sblita kay nimo. Pastilan yun ay ting mga kaagi, do. Kani adto, babae lang, ambot lang. Usar kidat ako. O gwa ko makasawa na imong inahan. Awa ko, botan, oy. Mao nga ikaw, agwanta lang. Ha? Kay survival na lang ning ato, ano? Toy! Hoy, Bando. Madlungayan ang asawa ni mo, ha? Kaya tingalig di ko makapugong na. Sus! Kaya naman day, Lucio. Excuse me, Lucy. Lucio. Ano man yan, ha? Kaya samdi ka sa kawasawa day. Iya kong gilarutan, ha? Gibugno ko niyang pinakalit. Huwag ko magabantay. Ano nga mo kakabantay, Sam? Pinakalit, dala. Mga badlungan ng asawa ni mo, ha? Kaysa sunod nga, magkita ganimiyanan niya. Makatilaw gid siya kung sa'y kusog sa bayot. Ikaw, Bablita. Ayaw sada pala bini ng imong kamaldita, oy. Kaya nga naman na, yung sa problema di ay. Awa man. Ang elasay yun nga magminaldita ka, kay kanang bana ni mo, sikira ba kuno na ka ni Adto? Ha? Ansi Siki ba? Chicks killer. Yeah, words ra. Pasuway eh. Sige, tuwara ba'y pugakhang nako, bisag dugay na to, pero mabutog yapon to na eh. Naunsa baya mo, oy. Ha? Usba na na, oy, mga karaan ninyo mga kinaiya. Ano makabaton mo kalinaw sa inyong pagtuyo. Nay, unsa day problema na ako, Nay? Awa man ba? Aw ako, Nay, basta binuangan na gani ko, sukol kong pinaksitay sad, uy. Dili ba? Nay, unsaon na to pagsakop sa mga bana nga himabay gid kaayo bi. Unsaon man gyud? Nak, gamitan ng style nako ba? Nga itong gigamit ako kang tatay ni mo. Kay sukad ato, wa na gyud siya mamabay. Nabutan na. Uy, giyon sa rin mo sa tatay, Nay, nga nagbinutan man. Paminaw, tuduan ti ka sa sekreto. Kana bang dili gyud siya makanigar ni mo. Kay may ebidensya naman sa ka. Sige, Nay, unsa man, Nay? Paminaw, kini mo oy buhata. Dong Brando. Dong. Wow, himala. Isampit og dong sa tabagha ka. Dong. Manuroy ka ta. Asa man daday? Gusto kong makig-inom nimo kay murag ganahan ko rong mo inom da. Oh, inom lang. Manong di good. Dugay naman so kuwa makainom dong guyd. Asa man ta mag-inom? Dili ba? Ayaw din ni magpalain ta. Mangita tag nindot nga imnanan. Nindot nga imnan na. Nakalitan ko sa kong asawa nga nanghagad na kog inom o gusto pa yun niya nga atos gawas. Unya to. Asam ta mag-inom day? Ikaw, asa may gusto nimo? Kanang nindot nga imnanan. Suhito man juga din Asa may maayo. Adat ako dito. Okay, mangita ta.
Na, ato to sa unahan na. Kada nindot ha, bahalag mahal. Total, sakto, tas bala. Sige, ikibahala na. Tana. Asa man tong giingon nimo? Dira at bang daya. Nindot na diha. Sige, tana. Sige, tanang panlaban na. Basta ha, siguro ka nga nindot na diha ha. So, ayan ganina to. Wa pa di ka kasoy diha. Wapoy! Bawag na siyang buutan kayo ta. Gikan ta trabaho. Layos naman. Lahos na ito bahay. Mao ba? Nya, usa man. Ngita pa taglain. Diha na lang to eh. Okay, tara. Tara tayo, manood na ta. Tana. Oh. Uy. Oh, okay na. Dali siya, Sol. Kadiyo sa Sol, saan may kadiyo ta? Boss, enjoy lang. Brando, kaila lagi to din mong gwardya. Pero may day ka din eh. Dili, uy. Kuanto ka ng... Kuanto, pag-basketball naman sa barangayan ba? Siguro ka? Unsam ka, uy. Hugaw kay ikaw na una, uy. Dali, mangitan ka lang misa, dali. Dali. Ay, bukan kay. Kasi, ano lingko niya na? Ay, ngit-ngita sa diri, uy. Boss Pedro, asa may order niya ba, boss? Maugyapon, with latest drink, boss? Oh, nag-aalam may beer na upat ka butilya, gamay lang. Walay latest drink, sir. Hak may batawa. Boss, latest drink. Di lang pila latest drink, sir. Beer akong giingon upat ka butilya. Okay, boss. Brando, huy. Kaila lagi to ni mong waiter. Natural nga kaila kay kauban may atos tinis. Siguro ka? Ay, lagi. Unsam ka, eh. Relax lang, God. Ikaw, no? Dautan kay kaguna-una na. Basig pirmi ka din eh. Walang ko'y kalibutan. Pirmi ko down. Karap ka ko kan, eh. Bantay, bitaw. Manghihis ako, be. Asa din si Arderi? Pwede napitay na yan. Kanas may wadapit ako na, no? Nang balik ko, na. Naida kong samin niya. Si Analayo, na. Siguro ka nga mapagkakaanhigit? Pa, masa, first time po na ako nakaanhig. First time, ha? Nalimot ko magpuyog man ko sa kong asawa. May ari. Manawag si Arday? Mana? May noon. Nanatungod din na biray na. Sa din diri Brando, hubo-hubo din din eh? Oo. Dili, oy. Brando, wala ito ani atong Sabado. Nag-all the way ko atong Sabado. Kita agad tanan. Oo, masayaw ko ron. Ito may gusto ni mo. Mag-all the way ko ron? All the way ng naong mo. Ay! Ha? Ako ni Banda, day! Ha? Animal kang Branduha ka? Karon kay abot sa bay. Tara, mangulit ta. Day. Imnon sa nato ng beer, day. Imno ni mo, kulatahon ta ka. Bayron sa niya ko na kanina. Dali na. Pagbilin niya kwata. Tino. Ako bayad ako. Ay, ikaw lang inom na, bay. Hindi rin bayad, oh. Keep the chains on. Dali na pa. Dunggan naman malaksi. Maipot kinin dunggan na ron, ha? Nay taxi, sakay! Day blito, kining... Sakay na! Oo. Ay, bungot ng tanga. Pagkabungot man si ito, eh. Uy, Boss Brando, kapati maglawangan. Muna mo i-out? Unsa? Mas gwapa mo man tong gi-out ni mo atong isang semana.
Oh, di ay. Doon na kay gi-out ka babay, ha? Ay, ito na rin. Buto ng tawa na. Isa bilin siya, boss. Hello niya. Ako na yung asawa ba nga? Busit mo eh. Animal ka? Si kadeg sunat tong lugar pa! Gaya. Mao daig pirming kuwang imong ihatag ga sweldo nako. Gaya. Ingon-ingon pa ka nga daghan kag gibayran utang pero di ay, ha? Nangabang de kag babay. Ha? Beauty ka! Babang mo! Ano yung problema ron, ipalayas ko sa kasawa. O sa may bato na niya, mapasaylo ko niya ba? Alihog, tabagkitang ko ninyo, be? O sa man ko kami pasultihon, Brando. Ay, adlaw sa tanan. Lord, salamat, May Lord. adlaw. Lord, salamat. Ma'am, good morning, ma'am. Kuya Pedro, good morning, Kuya Pedro. Oy, good morning! Dako kay good morning sa Tupan ron no, sa tong binanggang barangay Captain Marvin Prahinog o ni Konsyal Arnold Gariste. Si Kunsel Arnold. Kumusta ka niya, Kunsel Arnold? Ate Jijin? Yes, Kuya Alan, mga mama. Thank you, mga mama, sa inyong pagpalit sa Don Pepe Tablia kay Tazang Energy. Happy ang mga bata. Nya gawas ana sa mga dagko sad ha. Don Pepe Dark Chocolate. Nya palit sad mo sa OBM Special, sa Diamond Yema, Tasty Fish Cracker ug sa Paulitos Macaroni Crunch kay Lami. Lami kay na. The best yung kaya na mga bata. Mao yun the best na tong imnon. Kada buntag sa'yo, inig paduong na itong eskwelahan. Magdun Pepe Tablia. Da kay kondisyon kay tao niya. Aktibo kay ta sa ato ang klase. Masamutak aktibo og natay. Mga duwa-duwa diha og unsa para diha. Nya kita mga dagko, katong mga teenager, ang ato ang imnon, Don Pepe Tablia nga dark chocolate. Don Pepe Dark Chocolate. Dami kinang imnon po dato mga dagko-dagkohan. Indot sa dao niya. Kanang mag-inom-inom po, Tasty Fish Cracker o Paulitos Macaroni Crunch, may atong isumsum. Ang mga bata nga magsuri-suroy pag-ugom ubi Yema Special o diba Diamond Yema Special. The best yung kaya na datong ugom-ugomon. O sa tanan po natong mga suki nga the best po gayong imno nato kadang padung tas trabaho bisag unsang klase sa atong trabaho para mahuman ang atong trabaho ang atong imnon mao ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang Said Panyawan Coffee Mix kay panington yung kadinhang dapita basta ginom-inom ka pagtrabaho ka nya labi na ka ng alauna o duka kay taana mo na nga o gusto ka palawapan po di mo ko sa katasa mga alauna sa ato ang Said Panyawan Coffee Mix mahuman yun ang itong trabaho panington yun tag maayo the best yun kina natong imnon ang Said Panyawan Coffee Mix kitang mga trabahador o sa tanong mga tao ni former Kapitan Jun Ramos nga nabuhat siyang Miguel Pulgar Fertilizer. Good morning mo Kap o sa mga tao ni Kuya ni Pipito Basta Tolino, Kuya ni Pipito Dudog JR Pipito sa siyudad sa Sugbo sa mga tao ni Vice Mayor Choi Asnar sa Ricky Asnar sa Ryan kang Ma'am Casmer Ararao o labi na yun ni Taliserdan ang Konsilor Diaz Talisay o si Dong Pangkoy Francis Pares sa siyudad sa Sugbo. Thank you kayo Ate Pres. Okay, ugaw ko sang pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Said Panyawan Herbal Capsule, Said Panyawan Herbal Capsule with garlic, Said Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, kolesterol, katutaas ng sugar, ingon man ka ng atong bukol-bukol sa itong kalawasan. Inuman ang Said Panyawan Herbal Capsule kada adlaw. Katulad sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, wala ka makaon sa imong pamahaw, inumdan og sa kakapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Inig pa diuto ni mo, maugihapon, usagapon ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule, imong imnon, una ka makaon sa imong paniudto.
Maghapon sa imong pagpanihapon, una ka mukaon sa imong panihapon, inom na sa gadaan, ug usa ka kapsula sa said paniyawan herbal capsule. Ugalang na ito na problema, aning kidney o UTI. Ayaw na magkabalaka, di na mo ay mahadlok or mag-uol. Tungod kay nanay makatambal, naanay makaayo, anang atong gibati-bahin sa kidney o UTI. Kini mao ang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. Ug kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kogon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sakit o UTI, Kogon Herbal Capsule. Basta Kogon, lawas bas Kogon. Okay, thank you, Ate Preso niya sa tanan ito mga kaigsunan. Salamat yung kay ninyo. Kamu ang naghimog number 1 sa tuwang sedlen. Well, nga tinuon mo tabang na to. Tinuon mo ang tag sa itong mga pamaol, panod, panakit sa kalawasan, varicose veins, katol-katol, kuto sa kabataan, ilikay paginta sa dingdi, dysmenorrhea sa kababayanan, kuto mo tikangkang, basta atong haplasan or hisuan nato sa ato ang sedlen. Well, nga tinuon mo tabang nato og anha ra gyud ta palit sa butika, di ba din? Tinuna sa butika na kita makapalit, pero yung Facebook page ang si Marketing Incorporated, ang Panyawan Herbal. Ila lang itype ang Panyawan Herbal niya, makita tanan produkto dito sa Sin Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kogon Herbal Capsule, Seed Element Oil ug Celebrity Beauty Soap. Labi na ang Panyawan Coffee Mix, mga maogi imno ni Sir Sherwin C. Manyada, ang GM, ang General Manager sa Lanao del Norte Electric Cooperative. Magkuyong miniati Bambina dito karon 27 to 29 to 2025. 27 o 29. Namin dito pon. Mao nga kung kamusad, kung layo-layo sad mas butika, kay natas ka bukiran nagpuyo, pwede rin kita mag-order sa Shopee. Shopee na lang ta para the best kayo ihatod pa sa tumbay. Bam! Good morning! Ang mga pa din sa mga garden duties sa St. Teresa's College. Ningon siya diri ay, salamat sa maayo ko yung mga mapagtulunan sa mga drama sa DYHP. Oh, thank you! Salamat! Kung sungguh na ilang guardhouse ng radyo mo agit na ano, mga garden duties, Welmer Malinaw, Randy Cabalis, Meleo Slumotos, ang umano sa sila si Berto Kamahalan, Payut Efre or Ejen, Hermogenes Nino, Opong Rudy, Molos Kent, and Danilo Ronald. Thank you, mga garden duties. Ang atong mga bata, ang atong mga misis, pag pangaligo nila sa iyong buntag, gamit ang atong said Celebrity Kojic Beauty Soap. With glutathione and papaya extract, aduna sa kini mga sangka para sa ato ang moisturizer na dili magdry ang atong skin para mahimong kitang younger looking tanahon. Kutis Artista, Kutis Porcelana. Aduna sa kini mga sangka para sa mga blackheads or whiteheads. Aduna ba kay up-up, katol-katol, butik-butik, o lagom-lagom sa diha. Said Celebrity Kojic Beauty Soap. Para ang ato ang mga kabataan, pwede laki o babae, ha? Wa ni pili. Bisa dili bang kabat mga dagko, tanan. Gamit na to, labi na ninyo mga garden duties, kasayom ng mga ligo, labi ng morning shift, kamo, said Celebrity Kojic Beauty Soap. Mga tanan naman sa butika, ha? Tanawa sa pwede na kini nakatatak niya kasi lang silyo, said Marketing. Thank you. Nya, Bam, kadiyot kay Bam, sa dili pa di ay dako isulti akong ubang isusulti. Ako sinigrit kay kanunay gining mamati na to gid siya taon ang sila si Noy Paul Makaluwa man siguro ni Noy Paul Makaluwa og si Manang Claudia sa to diha sa Esquina Bayabas Basak sa Nicolas og si Nining Navarez og si Tata Bal Peregrino og si Belen Peregrino. Thank you kay ninyo diha sa oding higala ni Sangay Alan
Polistiko. O mao ni suod ni Sangay Alan Polistiko o ni Ruel Carante. Suod kini silang tanan. Unya sa tanan po natong mga kaigsuunan nga wa masayod nga anong masakita ng cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, uban pa natong balatian, kanatungod kana sa mga toksin nga nisud sa atong kalawasan. Kay maunay mo daw sa atong blood cells. Sa atong blood cells importante, tighatod sa oxygen, nutrients ug tubig sa lawas sa tao. Nya kung madaot na nga tuag yung blood cells, maunang mustiki or mulapot ang atong dugo, magantos ta og mga major nga mga sakit sa kalawasan. Maunang kinahanglan i-flush out na to ang mga toksin nga naa ug maoy nagdag sakit sa atong kalawasan. Imna na nato G-Detox plus herbal capsule kay kini G-Detox natural nga detoxifier, natural nga remedy, tigwagtang sa balitian, puno sa nutrients nga maoy makapaligod sa atong vital organs. Aprobado kini sa FDA registration number FR 80715. Busa kung gusto kang mawagtang ka ng mga toksin sa imong kalawasan, nga maoy hinungdan sa imong balitian o karon ligon gyud kanuna atong vital organs, inom gyud ta batag adlaw og G-Detox plus herbal capsule ang pinakakusog. Number 1 kining mutangtang sa toksin sa ato ang kalawasan. Ate Pres. Okay, ang sender dato kadlaw ya. Si Dudong Brando, Ate Pres. Brando. Kanis Dudong Brando, Ate Pres, kanang medyo may pagkapanchik, siguro siya, marikuan, pero under na kayo siyang asawa, taon. Luoy kayo. Dahil kausang naapasan si Brando sa iya opisina sa trabuan, gingnan man siya kauban nga, uy, pre, mao ni mong i-take out ron? Murag i-out ba, Ate Pres ba? Oo. Mao ni mong i-out? Oh, gwapa, patong miaging gabi, pre, nidot pa kayo. Karon murag, lain na siya, ayo, ano binuha, pre, ako di asawa siya, imo din ng asawa, mao to porti sukuat sa asawa, Ate Pres. Naibawaan na noon nga si Brando, sige pag yung taon pangbandido di ay og mga babae. Mao ni ang problema ron kay kulatag maayo siyang asawa taon. Bunog taon kay siya. Ang iyang problema diya unsa na Ate Pres? Gipalayas. Gipalayas siya. Gipalayas sa. Ko aton mapasaylo siya. Saon na. Isura na yung style. Ngayon kag pasaylog maayo. Lisod gyud kana brand. Amot lang ikaw ra gyud may bawas imong kugilingon na brand. Pasabtay mo asawa nga dito tinuod. Dili tinuod komedya ra. Komedya ra nya din ang tuyo asawa ni Ate Pres. Maurasan. Daghan kayong mga babae, Chextrada mo kini siya. Saon, lady killer lang ko noon. Si Pedro, lady killer man sa ni Pedro saon na Pres. Oy, dili ayo na lady killer. Sabi na, Ebe. Sabi na. Killer mga babae, kanang sila may ampay ginako. Tulos ko kagapos sulido, labot nga ko diri. Sa ingal? Kadyot kayo. Kadyot kayo. Unya to ba? Brando, kanang oras na. Oras pag-usab. Imabay, magod ko nun siya sa una. Kung ari ka dire sa Juan 14, verse 6, Brando, sa New Testament, John 14, verse 6, si Ginoong Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuuran, ug ang kinabuhi. Muna kung dibasa, tungod kay, urag nahasimang ka sa dalan, Brando. Minyo namang ka, sa mga leksyon, sa mga minyo, imong kwarta kuno nag-abot kuwang pirmi kay daghan ka gibayran. Natural man sa asawa mga utana man na Ate Pres, pila imong kubra, pila imong Medicare contribution, pila imong is contribution, imo bang imong standing loan sa SS, imo bang na remita na bayran. Mga utana gid ang asawa, no? Good. Niya mingon ka kuwang daghang gibayran kay di ay dito di kas kidlap mo nang ningon ko sa John 14 verse 6, ako ang dalan, masubay ka sa nga dalan. Ako ang kamatuuran, aron masubay sa ka sa matuod, ug dili ka magsigpan limbong sa imong asawa. Ug ang katulog katong nga sa Ginoong Hesus, ug ang kinabuhi. Kayo magkalisod, mahipatyan ka mag kana pagdok-dok mo sa ipampumunan nimo. Kining tao ta Ate Pres kung dunay gahi nga butang makaigo sa imong ulo, binag-ani aning gitawag nila kuros. Kani ba tunga sa imong duha? Kani tunga sa duha nimo kamatag mga kuno ni maigo. Mamatay kuno ang tao. Ambot lang ano Yang uban ay mamatay bam kay patinon ito. Di kani kuros man kuno ni.
Basta may kong atang. Oo, kanin din sa may kuros mo kuno ni maigo mamatay ko na to. Mo bitaw, kita ka nang uban nga kun nakita ko sa carbon kana di ba sa atos probinsya Pedro kana ihaw tag kanding bitayon pa ko anon pa hektar pa. Di carbon nakita ko pulo ka kanding way usa ka way 5 minutos patay. Unsa man pagtrabaho to? Anaw lang martilyo ang mga agtang. Pagdugdugkong ng Oo, ano, lupog, ana lang. Patay tanan. Patay tan din yung mga ring. Sama pwede mo lisura mamatay yung kanding. Uy nga, ampingan pa para dili mo anghit. Ana, ito war. Basta mo siya Saan mo ang hit? Kaya ba ka ng kanding, anghit mo ginang kanding. Naipaagi ana sa... Itawag si Raul Isoto. Kumusta siya ni mo? Hello, nagtambag mi sa Raul. Happy birthday, belated happy birthday. Hey, Ma'am Jasmine, as advance sabi mo. Kano ito itong birthday ni Ma'am Jasmine si Raul? Kano ito itong birthday ni Ma'am Jasmine? August 17. Inguling gisgulat dado ko ko. O sabi ako si Leda mag-swimsuit siguro ko. Amo to si Sir Raul Isoto. Thank you, Sir Raul. Maro mo tinulukat sa akong ticket. Balik tate, press. Ano na lang to, Brando. Kay murag nasimang ka sa dalan. Nasimang ka sa kamatuoran. O kung ang pagkinabuhi, kay igo ka diri sa sagtong ipakong sa mga asawa na malupo ka. Karon kay gipalayas ka man. So wala na ka magpuyo dito. Kumusta man imong trabaho? Sige ka pag-report sa trabaho. Wala mo labas mo sa nina. Wala mo hikay na mo pamaho pa dong trabahoan. Kumusta naman imong kuan? Is contribution. Magkanaunsa ka, mahimabay ka, pananglitan og karong gipalayas man sa mga asawa. Si bako gud say mahitabo na to. Mukubra ra gyud mga asawa kay legal wife biya siya. Pero lagi di mo kubra, bam. Bisag legal wife siya, nya foreigner yan ba, na di ko na siya magkubra. Ano man? Si Ma'am Eden ba, Aranyas? Di siya magkubra, nakam siya kwarta. Balik ta. Ako gangnan sa ate Pres Goliath nga. Ang akong gibasa, katong kang John 14 verse 6 nga, ako ang dalan, ako ang kamaturan, o kinabuhi kay murag nasimang sa dalan, sige sa pamakak lang, simang sa kamaturan, ako kinabuhi kay, katong gipakong na yagi, usay may mga hard objects nga ipakong, maigot na din sa may kuro sa agtang, mamatay man ang tao. Pero lain man ito pagkamatay ate Pres, wag itik, anak, tikdol, Nga naman. dugay man namatay. Pero, Nga ni... Gigulit ang hukot, dugay man namatay. Salamat na panagan dito naman, no? Kaya ko ang pasultihan. RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulandag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, nataw kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Chubby, 25 years old, minyo ug may anak. Itago na lang ang akong address. Punto medikal kining akong suliran, kabahin kini sa pagsigi og labad sa akong nga di nako makasabot.
Aron inyo hisabtan, sugdo na ako dihang daga pa ko. 18 years old pa ko adto. Ingon ini ang mga panghitap po. Dili day ka mo trabaho ron, Jabe. Niya ka manggod sa bahay. Nanangit ako sa akong gitrabahoan nga mo absent ko ron. Kay mag-practice min niyang hapon sa simbahan alang sa kasal ni Irene nga akong amiga. Usabi ako sa mga bridesmaids. Di ay tuod sa. Kaslo naman di ay si Irene. Mao gani, absent on ako sa akong pag-duty ron sa resort restaurant nga akong gitrabahoan, ma. Ay, hala. Si Sir man ang among manager sa restaurant. Hello, Sir John. Good morning, sir. Good morning, Jabi. Wa mandero si Tonyo, ang tigsog pa. Absent pod. Kini bang, di ba hapon pa na-practice ninyo sa simbahan? Kining duty lang sabi, karong bundag? Aron doon ay tigsog pa? Ha? Sir, good morning. Maayo kay niya kag Jabi. May duty ka. Wa manggod kahit tigsog ba, sir? Duty na lang ko. Sige lang. Kung mo mingaw-mingaw na gani, makabiya ra ka. Salamat, sir. Ay, salamat. Nakauli na ko din hispay. Nauli ka man lagi, Jabe. Gikan pa mo kong duty, ma. Uli lang ko para makailis ko. Kay ang angog mo lahos ko dito sa praktisa na mo. Manimaho pa kong aso. Mandapos ako, ma. Nya, manghilamos. Unsa? Manghilamos ka nga gikan ka man kang nagsugba? Hamos kay kong naong maui. Nya, maiko ko sa mga kauban ako practice nga. Manimaho ko. Oy, panarapo lagbasa nga panapton. Ayaw gyud panghilamos og direktag tubig ha. Kay gikan kang nagatubang og init. Sige na. Ay nakog langaya ha. Kay gadali ko, ma. Nya, ang kaon mo. Manama! Naanas na din patutuong mama ay nga makadaot manghilamos kung gikan sa init. Madali ko pa. Napaman akong panan. Ingon sa dawatan ko pumoy. Ma! Apang! Diyos ko! Jabe! Kalit nga napaw nga akong pananaw na itong hikayuna ug nawad-an kog kusog. Ug sukad adto, magsige naglabad ang akong nga mo connect sa akong mata. Sa kabuan, naa sa ikaduha o katulo mo sugmat ang pagsakit sa akong Madara man hinoon kung imnan lang na akong pain reliever. Hangtod nga naminyo ko ni Mabdos. Ug sa akong pagpanganak, naglisod ko. 21 anyos pa ko adto. Unya, Ma, di na ko kaya. Magsiis na lang ko, ma. Dili ingon ni anak ka sayon ha, Jabi. Dako ang gastuhon kung magpasaryan ka. Doon na bataan ang kwarta, ha? Pero na ko kaya, ma. Pero na ko mamatis ka sakit o kaluya. Huwag kilaming yutong. Sige, suwayi pa og uto, Mrs. Sige ko no, Jabi. Patuogan sa midwife na. Hindi ko kaya. Parang mabugtong ako mga ugat sa matay ni Kutong na ko. Sige. Cesarean ta. Ginoo ko. Sakit pa yung kahapon magana. Laki. Kung matukaran ng sakit sa kong di man mawada yun, Halos 24 hours naman kung mag-anto saan Unya, maghuot pag yung apilan akong dukan. Kalipungon naman gani ko. Tarong jabi, Kagrabe yun, may imong gipati umang kamaganak. Laki.
Kayon ko, ilalay ko sa CRB. Dali. Hinay lang, ha? Mike, misamot ko kalipong o misamot ka sakit ang akong Ano ka? Nagsuka min ka? Tungod ka sakit sa akong Basi nagkontrol-kontrol mo, ha? Kay makalabad ba yasad ko na sa ang mag-pills? O, Jud ko, anak, ma. Kay madlok man kani ko nga matrigger ang pagsigig sakit din akong Nag-calendar method raman kani mi, haron may side effects. Pero magsigir magyapog sakit nga akong Kani adto pa mo na magsigig sakit ang imong Jabi? Pagpa-check up ka, ha? Kay basig cancer na. Madlok na hinon kong magpa-check up sa doktor kay basig gusto si mama nga cancer sa o sa utok na ning akong gipati. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, kining pagsigi og sakit sa akong ug sa akong mata, tungod ba ni adtong gikan kung nagsugba nga init kaayo ug unya nang hilamos ko? Pero 18 anyos pa masab ko ato. Ikaduhang pangutana, kani adto mawara man untang pagsakit sa akong kung imnan ra nako og pain reliever. Pero karon dili naman gyud mawa. Cancer ka ni. Magsuka naman gud ko sa sobrang kasakit sa akong Di ba ko maka-abroad ani? Ikatulong pangutana, sukad ko nakaagi og panganak, mas may grabe ang pagsakit sa akong nga halos 24 oras na nga dili mawa. Nag-calendar method lang mi sa akong bana, isip paagi sa birth control, kay mahadlok kong ma-trigger ang pagsakit sa akong Unsa kang maayong gamiton ako nga birth control? Ikaapat o katapusan, nakamatikod sab ko nga kung magbiyahe ko, muandar sab ang pagsakit sa akong Dili na ko kanahan og naay saba, suwaw sa adlaw, kay murag mukara ang pagsakit. Unsa migid kahaning akong gibati? Kung moadto ko og doktor, unsa nga klase sa doktor ang akong duulon? Palihog, tabangyon tambagi ko, kini ang akong suliran, Chappy. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa, kini nga akong suliran. Ano na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako, psychological, emotional, ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist, ug mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kayo ipadala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page. Order ba sa mambuhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong magtatapo ko ng kalawa si Jabi. Jebi. 25 years old, wala niya butang yung address. May minyo o may usa ka anak. Ako lang paningkamutan ni Jabi, no? Jabi ba'y pag-pronounce niya, usahay good po, di ko kay mo pronounce. Pero basta kay sinabot lang ta, okay na siya. Ngano lagi ng mga Hapon o mga Koreano, di man nakibalo mo English kayo niya. Naghamang sud lang pitaka. Kita, makikita mo English, pero sahay, why sud? Unang pangutana ni Jabi, kasi mali atong i-greet no? May address ni si Jabi, kasi may akong i-gaakos bono great ning mga naanay ko inalistahan. Sorry kaya, dugay ni kayo ni sa akong notebook, pero audi rather akong butangas mga resibo. Pero na kitaan ako ni bago lang. Mga taga, Keepers Hollow Block Maker, no? Dahil sa Balisong, Kantauan, Naga, Cebu. Salamat kayo pag hatod ninyo sa akong order ng mga hollow block. Salamat kayo si Padan Alferez, no? Ang driver. Kauban mga Alferez ni sila, no? Adrian, o si Manuel Alferez, o si AJ Sasan. Diha sa Balisong, Kantauan, Cebu.
Naga Cebu, Balisong, no? O mga taga Grandeur Wellness Massage. Sige lang paminaw. Dok, dili lagi minimo i-greet nga. Sige, mighilot ni mo. Okay, ako mong i-greet karon, no? Dona Mier, Mirasol Destacamento, Fiat Destacamento, Darius Aliera, Darwin Aliera, Lewis Adrion Frabes, Ada Laag, Silso Ustria, Mirian Amang, Malu Cuerdo, Leslie Dublian, si Nicar Navarro Basiluti. O ba ni mga Nicar? O gato mga Pacifica Englanilla Boys, si Ricky o si Rookie, Cherry Jane Sanchez, Joe Libaton, Miriam Candilusa, Wilson Tapales, Isidro Tanio. Okay? So, going back to our sender, si Jebby, na? Kung atong unang pangutanan niya, kining pagsige og sakit sa akong ulo ug sa akong mata. Tungod ba ni sa akong adtong gikan ko nagsugba nga init kayo ug unya nang hilamos ko. Pero 18 pa man akong edad niya to. O, karon 18 to siya, no? Karon 25 na ka. So, pila na katuig? 7 na katuig. Di na to may hinungdan, sabi, no? There must be another reason nga nung labad or sakit ng imong mata. Dili itong nagsugba ka, no? Basi ko ka mangagda si mong silingan pag nanakay sinugba nga naluto. Dahil lahi na to. Dahil layo na kayo to. 7 years ago, no? So, kining atong ulo mo labad maginis. Ako nang giingon makadaghan, no? Kadaghan manungutana aning labad sa o. Actually, 80% sa among mga pasyente nga moadto sa among mga clinic, usa sa mga complaint nila headache. In addition to the other nga mga signs and symptoms. Na headache. Kano mo headache man ta? Mo headache ta kung naay abnormalidad sa sirkulasyon sa dugo sa atong head area for some reasons. Na trauma, na balahan, na infection. So mao na nga dili na normal ang pag-agas o pagdaloy sa atong dugo. Nganong mag-headache man ta? Kung ikaw under stress. Kung under stress ta, ang anxious studies can cause akong balikon sa makadaghan muscle contraction sa atong mga parte sa lawas na most likely part sa atong head nga mag muscle spasm kung natay anxiety is the occipital area. Kining luyo bitaw sa atong liog mo na nga nindot kani siya pisil-pisilon, no? Nindot kani si pisil-pisilon. So na usahay nga muanha ko sa Grandeur Massage sa Dos Chongwa ay magpapisil-pisil ko sa akong ulo. Maayo kani silang Ada o si Mirasol o si Nicar mo kuana ni. Thank you na kaninyo ha. Usay wa ang labad sa kong kung hapit ko da sa inyong massage parlor, no? Ikaduhang labi na kapaimnon ko niyo og kanang green tea nagkahuman. Sunod nga pangutana, kaniadto nawala ra man unta ang pagsakit sa akong ulo. Pag pain reliever pero karon dili naman gud mawala. Cancer ba kani? Di sa kamo kayong cancer. O grabe sa ka jabi. Ayo pag tuo nga cancer na na. Magsuka naman ko sobra kasakit sa akong ulo. Di na ba ko maka-abroad ani? Depende kung mapasar ka sa medical examination o sa interview, no? Pero ayo pag tuo nga nakay cancer kung labad imong ulo, ang kitantaran mo labad itong ulo. Labad itong ulo ko so datong pitaka. Labi nang nakapalito nun. Well, kuwa ma-relieve sa imong nahibawan nga pain reliever. Kining pain reliever gitawag na mo sa mong pagtuon sa mga doktor, sa mga healthcare provider as analgesia. So sa makausap pa kung balik-balik makadaghan tag mga klaseng pain reliever na mga non-opioid. Example, acetaminophen, ibuprofen, bipinamic acid, paracetamol, mga na mga non-opioid. Pero kanto mga grabe ng gawin, intractable pain, hindi na madaan ng mga bipinamic acid o uban pang mga paracetamol products, mupresita ko og mga oxycodone, tramadol, morphine, no? Mauna, ako nang kadaghanan na ako gisulti din ni on the air kanang mga tambala, ha? Wa ko nag-advertise niya, pero wa man sa kong mga sa brand name, no? Kini akong ipanghingan lang mga generic name, no? So kamo ray mamili kung sa brand name nga gusto ninyo. Maka-abroad ba ka? Depende sa imong pagtubag sa interview sa imong employer to be o sa resulta sa medical examination kana man ay medical clearance, no? Sunod nga pangutana, sukad ko nakaagi og panganak.
anak. Mas grabe ang pagsigi og sakit sa akong ulo nga halos 24 hours nga dili mawala. Nagkalendar method lang gani mi sa among birth control kay mahadlok kung ma-trigger pagsakit sa akong ulo. Unsa kaha ang maayong gamiton nga birth control? Kini bagong rhythm or calendar method is dili kay ni siya reliable, no? Labi na katong mga babae nga dili regular ang ilang menstrual cycle. Normally ang menstrual cycle sa babae is either 28 days or 31 days. Kung maunang normal ang menstrual cycle, ang most likely time nga buntis ang usa ka babae kung naay sexual contact is during the ovulation period. And that is the 14th day from day 1. Magsugod mo gihap sa day 1 kanang first day sa inyong pag-bleed, no? So dili kayo reliable ang calendar method kay balo ka ng mga lalaki usahay ay ganahan ay dili nga balibara nimo basig ngadto na posilingan hinon. So ang mga nindot nga method nga medyo walay kuan sa kalendaryo is kining pills, no? Oral contraceptive pills. Nasa tay mga other method nga dili mo buntis kining implants, no? Butang lang ni underneath sa skin nya maka kuan ni siya hormone nga mo apekto sa imong ovulation, no? Makapugong po ni nga dili kadali mo buntis. So mao ni mga pamaaging kuan kanang kalendar o withdrawal dili na siya reliable kayo. Sunod nga pangutana, nakamatikod ko nga kung magbiyahe ko mo andar sab ang pagsakit sa akong ulo. Og dili nako ganahan og sabaw o suwaw sa adlaw kay mugara ang sakit. Unsa man ka ning gibati nako? Madto nakakog doktor, unsang klaseng doktor ang imong duolon? Bisag unsa nga doktor na sa inyo, man nimo gibutang sa imong address sa Jabi, no? Kaning suwaw sa adlaw, siyempre mo kontra ko nang imong ay muscle ana kay mukuan ka, mangisdong ka, kay suwaw ang adlaw gud. Ubiyahe ka, you may have this motion sickness, no? Kini bitong dizziness, tawag nila tog dizziness, nga mura ka gidagat mag-nausea ang bamiting mga niyang uban, no? So, para nga dili ka mag-motion sickness, sumasa kong naibalan, maglingkod ka atubang sa asa mo padong, di kay magtakilid, atubang, unya ipiyong imong mata, kanang pwede kang mag-take og anti-motion sickness, kini mga bunamin, ha? Maunay mahibalaan ako ang mga anti-motion sickness nga dili makapugo nga dagaton or malipong usa ka tawo nga nagbiyahe. Unya avoid heavy meals before ka mo biyahe. Sa mga slight meals lang para dili ka dali mo mag-develop aning motion sickness, ning nausea an uban mo vomit man gani. Alright, so nakasabot ka sa speaker nimo Jabi ug ngadto sa libuan millions ka naminaw sa tong programa kini nga kong suliran ato sa mga uban nga naay mga headache, no? Nagitay headache tanan bisan ako doktor ni Obra sa headache binag lagi daghang mga kakulian. Salamat kayo sa inyong tanan sa makunana yung pagpaminaw sa among programa ni ato ni Eileen Bathan sa kini akong suliran. Taas kita greeting din sa tong lugar. So from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak Araman. Daghang salamat ug maayong adlaw. RMN Drama presents Handumanan sa awit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? Magkinig sa kababae nga taga Cebu City. Ang atwa tatampo, nagdasingan nga Christian. Day, Chriselle. Nabi ako na-transfer sa pika section. Babae o lalaki? Lalaki, uy. Ayan sa man. Gwapo. Ampot lang. Papamansa ko makakita. Excited naman hinoon kung makakita niya, Day. Kung gwapo ba na o dili? Kung may time ta, atoon niyang atoon sa pika section. Day, naarang transfer ay. Hulotoy ka gwapo. Asa na ba? Kana ba nagatubang din ba? Ayaw lang palata nga siya itong kitanaw kay mauwaw ta. Loy, abi na ko gwapo, dili man lagi. Moreno lang siya. Kagwapo, anak.
Ikara magigigwapuhan, ana, good. Tanaw eh, mamalik ka sa tong room. Day, na ako'y chika ni mo. Unsa naman sad na? Nahibaw na ko unsay name atong transferee. Mao ba? Kinsa mo ko ni pangalan ato? Jerome. Uy, mao ba? Nya na pagilain, Day. Unsa naman sad? Academic achiever mo din as Jerome, no? Uy, kulba agad din ang tuhan na. Lagi. Unsa day Facebook anang Jerome Day? Nga naman? Ako lang suwayan og ad kung iya bang i-accept. Mga tanas ako siyang mga friends, ha? Kung unsay FB account ni Jerome. Di anang FB account ni Jerome. Ako ni siyang suwayan og ad friend B. Ha? Wa ka niya i-accept? Wa man, Day. Nauwa man ko sa akong gibuhat, uy. Nga ako'y nag-una-una. Ay, paabot ta lang, good. Basig na bisera to. Oh, hala. Ki-accept ako ni Jerome. Yes! Ako siyang sawayan og message. Aron magka-friends me. Katugay pang nigawas ni Dailoran, uy. Gutom naman kayo. Hi. Oh, hala. Niya pa ingon sa Jerome na ako. Di ba ikaw mo itong naging friend ako sa Facebook? Chriselle ka, no? Jerome. Salamat ha, imong gi-accept. Okay, Ray. Ganahan ko nga, dagang ko mga friends. Kanindot niya smile. Dali na, Day, Chriselle! Excuse ni mo ha. Gitawag na ako sa kong amiga. Sige, Chris. Mao ba? Friends na din mo ni Jerome sa FB? O, Day. Mao ding ni Duol to siya ni mo. Oo. Kaya magiklaro kon, ako ba tong ni ad friend niya? Kadiyat ra good, be? Malipayon lagi ka nga ni Duol siya ni mo. Di ba niingon man ka nga dili ka ganahan niya kaya di siya gwapo? Ambot, Day, uy. Nausab man ko nga naduol siya na ako. O ganahan ko siyang smile. Unsa? Ay, naunsa man ko eh. Dili man inon ko makatog. Sa Jerome man ang perming ni asak mo na una. Di makatulong sa... Hala ka, Day! Na-in love na tingali kang Jerome. Kaya magsige naman kakaguna-una niya. Murik anak, gid, Day. Paabot ta lang, Day, nga manguyab si Jerome ni mo. Kumusta naman ka, Day? Okay na ka, Day. Ang buot ako ipasabot ba? Kumusta naman ang imong feelings ngadto ni Jerome? Happy naman na mo graduate. Oh, naapagihapon. Ha? Wa pa gyud mawa ang imong feelings niya? Wa pa gyud, Day. Ay, naglibugan ko kung siya akong buhaton. Ay, paita gugmaha. Day, na ako'y tambag ni mo ay. Ako pa ni mo, no? I-confess na lang na niya. Ha? Unsay confess ba, uy? Hala, no? Chat ti siya ba? O sulti siya mong feelings niya? Kalain po, uy. Day. Maayo ka. Paminaw ragod. Maura gyud na isulbad. Aron dili ka magantos. Sige, Day. Akong suwayan. Paita. Wa magit ko reply ni Jerome. Igo naman kong kisin.
Huwag yung ka-reply eh. Wa lagi. Nauwaw na lang ko sa kong gibuhat day nga ako'y nag-una-una. Day, na ako'y isulti ni mo ba? Ayaw lang kalain ha. Unsa man na, day? Naamay kipanguyaban si Jerome din sa itong eskwelahan. Unsa? Mauna, day. Maong panahon na uy nga move on na ka. E dili man ikaw yung gusto. Sakit sa kong dughan, day, uy. Sakit man di kayo kung reject na tao nga atong gihigugma. Ganun dili naman lang ako yung kimahal. Ako na lang unta. Eto ka na sa... Bisag wa mi magkauyab ni Jerome, pero sakit man daining mula ta. Kanimo, Jerome, manghinaot ko nga malipayon ka. Dinhin na lang kutob, daghang salamat, RMN. Mo ka na mga galang kaagi ni Crucial nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nakalahan. Kung ako na lang sana. Ang mga kaagi gibata na doon sa radyo ni Ricky Persuelo Garing, ugubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. Iadres lang niining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.